One TV Patrol. Usamis PNP gisiguro nga lehitimo ang individual nga mapailalom sa operasyon. Gipaniguro sa Usamis PNP nga dili tumo-tumo og lehitimo gayud ang individual o mga individual nga mapailalom sa warrant o drug buy-bust operation. Nagkanayon si Usamis City PNP Officer in Charge Police Major Dennis Tano nga dunay mga panahon nga mas madugay pa mapahigayon ang operasyon ngadto sa tawo nga gi-report gumikan kay ipailalom pa kini sa makuting pagpanuki-duki og surveillance. Nakaingon ang reporte nga wala magpakabana ang kapulisan sa maong impormasyon apan ang kapulisan sekreto na nga mihimo og aksyon pinaagi sa investigasyon og surveillance sa lakaw sa maong tawo. Gimasalig usab sa kapulisan nga dili mabulgar ang identity sa maong reporte og padayong bukas ang intelligence unit sa Usamis PNP alang niadtong mga Usamisnon nga gustong mo-report sa illegal nga ilang nakita. Overall situation, controlled na to na. Kani nga mga na-monitor na to is actually madugay lang tungod kay ato gyud i-verify unsa ka tinuod ang report, dayon ang consistency kay dili po nato siya pwede madakop nga kung mag-ani lang siya diri nga wala siya droga, dapat makatransact gid niya. So mo na yung mga unang although miingon ang tao nga sir dugay man nadakop tong akong gi-report, pasensya lang kay medyo naamang gud tay gisunod nga mga proseso nga ang ato apong subject sa operation nga dili nato careful ta nga dili nato ma-violate ang iyahang tawhanong katungod. One TV Patrol.